karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Og dinhi, Brian, dali. Di si Papa og si Mama. Pa, amin ako pa. Ay, kalong na si Diyos. Unsay gianhi mo? Dili ko gusto makakita nimo. Kadaog. Kadaog. Uy, Lodi. Ma, nialam ko rin paggawa sa nabili na butang. O, importante kayo na mo ang reef, ma. Kuwaon ako, ma. Wa na oy. Wa na ref nga imong mada pagbalik. Si, wa na, ma. Ngano? Yun na. Ang kinito, Brian. Kami pasabot ni mo do. Ay, ngano ikaw man namin? Nga dili man ikaw may nagbaligya. Oh, Sultihan ko siya sa tinuod. unsa? Gibalik yan yung mga reef, ma? Dugay na. Pila ka adlaw gikan sa inyong paglayas. Ug ayaw ko gusto diai sa kong gibuhat. Kay pila na tong katidara ang pagkahali ni ato? Ha, tipik lang to sa nagasto namo ni nang kunsya sa pagpatungha sa way batasan ko ganak. Sunod, Lodi. Si balik na sulti. Okay nga no. Di tinuod akong gisulti. Ug balik-balikon ko gyud ni pagpahinumdom sa way hinungdan tang anak kamin. Way igabaws. Ha, hibaw kay ka sa akong kay ubos ka gibat kami na. Ug wala ni bali nimo kay wa ka may gikatabang ug gasto wa man ka makatabang. Kuan, ang ubang nabili na lang mo mga butang, ang kuwaon ako, ma. Oh, sige. Mura na nabili na. Ibaligya ko gani unta na sa ukay-ukay. Nalimot lang ko. Oh, Yatag, Elvira. Yatag na. Pasensya ka na lang doon, Brian. Wa, minahin mo pagpugong ang Lodi. Ay, siya, magod ang kanunay mahibili ni Isbay. Ito ang gusto pagpamasahiro. Si Elvisad, nagpadayon sa eskwela. Naroon na siya magtunga stage na. Og nang-apply sa kong trabaho ron, Bri. sige palihog, Ilvi. Dadun ko lang ang ubang gamit na nabili na mo ni Luna. Kuhaan ako, Bri, ha? Kadiyot. Do, Brian, nahibaw bang kung buutan ka do? Sana sa mga dalaygong hiyas na imong naangkod ka ron. Hinundan mo naging mahal ka sa akong anak. Salamat ka do. Gidayag ko ang iyong pagkatao. Salamat pa. Kung uspo na ko do, pasensyahin na lang yun ang kinayanan ng maman mo, Lodi. Tungkol sa tingali sa iyang pagka-high blood. Gisabot ko na siya pa. Kaming duha si Iluna. Today. Nakatultol naman di ay si LB sa inyong gipuyan. Mo bisita ro niya mi. Gusto ko makakita sa usan kong apo. Laki ra ba dahil ng manghod sa akong unang apong si Inday Samantha? Diba? Oh, Mayroon ba dahil kung unang inyong gipuyan dong, ha? May balitang Elvira na ako. ako ang gisurtihan lang pa. Higala na ko tagiya sa apartment. Niya usa-unya ni Madlawa dong, mabuta ko dito sa gipuyan ninyo. Gusto ko makakita sa akong mga apo. Bri, di ara. Oh, Ako lang gisod og duha ka plastic bag. Nadi ang tanan. salamat ha, Ilvi. Oh, Tode, kuhaan niyo. Unsa din ni? Ipatan ng pala-inggoy ni mo. Oh, aha. Kisang ingoy ba? Kita na kanya pa. Ako kumpare good. Ang usa sa nagkugos kang inesam. Huwag yan sa kina nagidaan mo ron. Nga kargahan unta sa ref. Pero, wala naman di ay. Okay na lang pa. Ay, uspo na ko. Sorry kayo, Brian, ha? Ugoy, tuod di ay. Pasaka siya. Ibe, padayon to si Igoy. Taod-taod naman kung naghuwat ng sakyanan. O pa man mo-text o matawag si Paring Brian. Oh, hello. Kaingon akong nalimot na lang ka na ako pare. Nga niya ako naghuwat. Eh, asa naman? Wala na ako diha. Wa ka sugata o kasaba sa mong ugangan? Unya tabag sulti pre. Dali na dire. Just Ilvi. Unya, namakay mo ugangan maldita. Basta dali lang. Ay paglangan. Kaya naghuwat si Ilvi. Ha? Tinood ka pare? O, sige. Naan ako pre. Padong ako.
Na naman ang mga bisig kuha ni mo, Brian. Sa silong na mo pa dahil sulti. Ipahimutan na dito. Ibe, tabangi. Ako na lang ba? Hi, LB. Nagtingsi, baya siya. May kag-service ni mo imo sa kinandong, inggoy. Di gyud ko kabalibad aning buutan og gwapo na kong kumpare noy hamin oy. Sa day. Kabalibad ani. Ikarga na lang na sa multicab o kining bag ni Ilona. Ako na dain eh. Tana mo. Pa, salamat pa. Adin ako. Ikaw ni sulti ni Mama Ludi, pa. O, dong, usbon ako, dong Brian, ha? Sabtan na kinaiya ni Lodi. Total, di naman sa mo makadungog sa sakit niya mga sulti. Maglain naman mo. Tana mo, Brian. Naibaw ko nga moabot ra niya nga daw. Nga basura ni Lodi ang iyang gibuhat yan ninyo. Tana mo, Brian. Pwede og ana ta diha nga tindahan Elbs. May bikiri man og naipamugnaw. Giuhaw mangud ko. Pwede. Pwede kayo. Wow, bitaw eh. Ting init man good. Ah, salamat, salamat. Oh, pre. O, pre. Ato tas pabugnawan. Okay. Una lang mo, pre. Musunod ako. Ila ko lang na nipultahan. Sige, sige. Una ta, El. Salamat din sa chocolates ha. Ako na pag yung favorite. Ah, salamat sab kay nakagusto sab ka. Lipay kay ko. Ug labi na kong nalipay ron nga. Mihatag yung kaghigayon nga magkasulti ta. El, Kung kamot eh. Ay laguniti good. ano? Doon ay masuko. Doon na kaayo, si Alodja. Ay, wa bitaw siya. Kanang, El, kuan ba? Mm. Kinaraan naman yun ang pangulit tao. Wa na mauso ron. Ano Nya? uso ron? Pwede ba og ka nang tubagon lang ko ni mo ron? Tubagon sa unsa. I love you. Oh. Please, love me too. Uy, muot pa lang tanim mo, uy, Inkoy. Unya na oy. Bangkahi una kog ice cream. Oo, oo, oo. Bisag sa kagalon pa. Malibayan mo doon, ha? Ha? Pre! Malag doon ay paglaom. Palitan ko ni sa kagalong ice cream, pre! Nadugay sila si Brian. Inaot pang wala utang nahitabo sa ilang pagpangatupang ni Mama. Kay pagtupag ni Ate Elvin ako, na ako na si Mama ra pa. Manawag ko usab ni Ate. Magsusi ko ug wa pay nahitabo. Natagbaw gid ko sa ice cream og meat roll. Salamat Ingoy ha. Gitinuod man gid nimong usa ka galon. Wa man mahurot. Dada lang sobra. Baka na si Mama Lodi al mawa ang kainit sa o. Pwede sila og mitol si Mama og papahamin. Hilas niya. Nagtahod man daan. Dili ka pa ana, nagtahod akong daan nila. Bilib ko na, pre. Kung kataka kang Mama Ludi. Away ka sus papa kay. Okay mas papa. Usa ray makapahilom niya, pre. Unsa man ko na be? Wawal sa ray makapahilom niya. Magtungit mo kana o mamadyong. Hatagan na punan, mahilom na. Di ba, LB? Ambot lang ka ha Ingoy. Aw kun may sapi ka suwayi. Oo, sisi ako suwayan ha. Nanawag mo si Lona. Kadit ha. Hello, Dailon. Nadugay lagi sila si Brian, te. O sinahitabo sa ilang pag-anak. Ay, deron mi sa pabugnawan doon, oy. Kami si Brian ug Ingoy. Gibangkahan mig ice cream ug meat roll. Ihatag na ko ni Brian, ha? Bri, pagsulti mo, oh. Hello, sweetheart. Nadugay man lagi mo. Wan atong ref, Iluna. Gibaligyan ni Mama. Mga bistin lang ug ubang gamit ato ang gikuha na ko. Si Elvie man nagatiman. Mapaulit na rin si Pringgoy. Ihatod ko niya diha. Nagpabugnaw sa atin ni mo. May bangkas Pringgoy. Mao ba? Anong kipaligya man ni Mama, Bri? Oh, hibaw na kasi mong inahan. Wala na akong reklamo. Wala akong mulalis. Gubot na. Mangutang na taglain. Sige, sweetheart ha. Mangulit na mi. Gatagan akong chance kining duha. Ha? Unsay pasabot mo? Nga may relasyon na si Ate og Ingoy? Murag may paglaon si Pringgoy. Basin ha. Bri, dali na. Kay nagsakit si Inday. Pag-isog ko katiman. Tabangi ko diri. Oo, sweetheart. Mapaulit ako. Magbatog kong Inggoy. Sige, bye na. Paingon na diha. Bye-bye. Pre, adto lang ta.
Nagsakit ko na si Inday. Uy. Nagipon mo ito bata. Adto na mi ha, Elvi. Ay, di pa lang unta magyaw-yaw sa mama, oy. Magkuyog unta ko. Kuha na lang mo helper pre. Mao kita na yung plano na ko, pero hindi pa na ko kaya, pre. 5 ko nang ipuyaan na mo. O di pa na ko amiga si Sophie. 20 mil yun tayo abang, ana. Suod, mami. 5 na pangayo. Agi kaluoy lang, good. Sige, pre. Ato na ta. Elvi, ato na niya. Hilom na anak ha. Kapoy ba yan si mama? Hilom no. Baby, dali, baby, kukuson ta ka. Dali. Kilantan man di ka, anak. Taas imong hilanat. Kiduo ko. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!